Hello guys! Welcome to my vlog! Nakakaroon diri sa farm guys. So, daghan kayo pabo, pato. Itorta mo diri guys. Pabo ni siya guys. Napod may dugi-dugi diri guys. Tara guys, binangay ni siya guys. Aking binangay. Bayas guys. Ayan kayo. Saging kardaba guys. Saging saging diri guys. Kaning nasa kong likod guys, mo ni siya ang kasaba. Karon guys, manguha mi og kamunggay. Horse radish ang tawag nila ani. Dara manguha si Foggy. Pamilya ni siya sa Moringaceae. Moringaceae, oh di ba? Packed with vitamins and minerals. Magharus mi og kamunggay guys kay sagol sa manok Bisaya. Manok Bisaya among sagulan. Nindot sa mga tibo diri. Mani diri guys.
manok guys. Mega ayan. Uli na mi guys. Bye.